Kay nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, ug sa gingharian ni ini. Lig-uno niya kini, ug palungtaron subay sa hustisya ug sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Maayong adlaw sa Ginoo o maayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Aniya na sabang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No, dinhi gyapon no sa Armen Dipolog DXDR 981 AM no sa inyong mga radyo o usab sa 94.1 FM. Sige po no, makita og madungog sa YouTube no sa Armen Dipolog YouTube. Usab karon sa Ustream no. Ustream no sa Armen Dipolog. Of course no, sa gyapon makauban gihapon nato no ang atong mga igsuon nga kung wala ni sila dili gyud madungog no, dili gyud mulupad ang atong tingog sa kahangina no, si kasamang Dani Luod ug usab si kasamang Tax Ilumba. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo ug mayong Pasko kasamang Dan ug kasamang Tax. Sige po no sa gawas nga niya gyapon uban nato dinhi sa istasyon si kasamang Rinaldo Rodrigo niya usab sigyon. Of course no ang atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo, uban nila ni Roji Monera, Mardy Elaine ug kasamang Mark, o kaninyong mga naminaw ron sa radyo, sa internet. Akong usbon no, akong tanan no, general nako sa tanan karon ganiya naminaw may internet man og ma radio. Moingon ko maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag, o maayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo no karon ng tungang gabi no, atong sugaton ng maong pagsaulog. Okay, ang atong pizza karon, pizza of course 24 pizza 24 sa bulan sa Disyembre tuig 2017. Okay, sa miaging Domingo ato mang gihisgutan gayod ang isyu may labot na niining maong pagsaulog nga nakasentro gyud sa maong adlaw no, Disyembre 25 kaysa ato nang giingon
bisan daghan tang gasaulog aning Pasko, no, sa pagkatao. Aduna na po'y daghang misupak, no, sa mga rason nga ato na ganing giisgutan sa miagi, no, miaging Domingo. Mao na nga hinaot nga kadtong atong katinawan, kahayag sa miaging Domingo, igo na unta kadto, no. Walang sa mga nakadungog, ato lang pong ihangyo kaninyo nga ipaambit sa uban, no, ang atong tubag katinawan sa maong issue. Balik ni atong himuon karon, part 2 ni siya, no. Atong gihimuan og duha ka part 1 ug part 2. Kini karon part 2 ni siya sa atong pag-discuss kay mao man lagi karon na magyud sa ulogan nato, no. Ang pagsugat gayud sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo Disyembre 25, no, karon namang tungang gabi. Sa Facebook, no, murag wa na ko maisguti sa miaging Domingo. Nga doon na to'y usa ka dili katoliko nga nagkomentaryo mahitungod sa pagsaulog nato sa Pasko. Matod pa niya, dili man na maon atong Pasko kung ibasi sa Biblia kay kanang Pasko Godyas Biblia mao man na kadtong pasuber, nakasaulugan nga pasuber. Nya kanang inyong Pasko lahi man na pagkatao man na sa Ginoong Hesukristo. Dili man na mao. Kaya ang sa Biblia pasuber man ang Pasko nga gitumbok. Now, ang atong tubag mao nga kanagong paggamit sa terminong Pasko. Sa laing pagpasabot na to ana pista. Pista. Mo nang moingon tag pista ni Senior San Antonio, pista ni San Vicente Ferrer, mao na. Buti pasabot, pag ingog Pasko, lahi itong Pasko nga gatumbok sa pasuber, no? Pasuber, lahi ng Pasko nga ang gitumbok, gipasabot pasuber. Lahi po ng Pasko sa pagkatao. Pasko sa pagkabanhaw. Puros na Pasko. So, mao na nga, tinuod nga, usa sa pagpasabot, pagtumbog, anang paggamit sa pulong Pasko, mao kadtong pasuber. Pero ang Pasko nga gipasabot nato, kining atong pagsaulog ron, no? Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na, no? Lahi po tong Pasko sa pagkabanhaw. Pasko sa kamatayon. Lahi po, no? Sa laing pagpasabot, kasaulugan. Sa ulugan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, no? Mao na ang Pasko, no? Pasko sa pagkatao. Unya kinilaging mangita gyud og kanang yung paagi gyud ba unsa ang gyud pag-discredit ning pagsaulog sa Christmas, no, sa Pasko. Mangita gyud mga argumento unsaon gyud nga ma-discredit nga ang mga tao makahuna-huna nga adita mo sa ulog ani kay wa man dinhi ayo. Gamiton dayon ng sa mapananglit sa Galacia 1:8-9 nga si San Pablo gihisgot diag. Kinsa gani magtudlo og mga pagtulunan nga wala na mo itudlo ninyo. Bisan paganig anghel na manudlo og sukwahi o supak sa mga pagtulunan nga among gitudlo nga nga nanudlo og mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Yeah. Bisan pag anghel, no, sa langit manudlo, no, og supak sa mga pagtulunan nga among gitudlo, no, o mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Kinsa gani magtudlo og mga ingonana, ayaw ninyo na tuho, no? Gani sa naay hubad sa Biblia gaingon nga
ipatunglo na siya. Unya, moingon din sila nga, tanawa, kanang inyong pagsaulog o pista o Pasko. Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Wala man manudlo sila ang mga apostol, ana. Si Kristo, wa manudlo mga apostol. Si Pablo, o bisan kinsa ang apostol, wa man manudlo, ana. So, mao nga kanang nanudlo og pagsaulog og Pasko sa pagkatao sa Ginoo o Christmas, adili ginatuhuan, ipatunglo na. Di ba, kadungog mo ana sa miaging Domingo, kadungog ko ana, dunay ni paambit nga usa ka miyembro sa Iglesia ni Cristo diri sa Sangka sa Katarungan, no? Mo na iyang gipasabot. Gikutlo niya ang Galacia 1, 8 ug 9 nga nagingon si Pablo nga kinsa ga itong manudlo og mga pagtulon-an nga wa na mo itudlo. Bisan pag anghel na siya, ay niyo na tuhoy. Tung luha pagali na. Of course, kay mayon kay tag pagtuo. Usara may pagtuo, no? Efeso 4:4-5. So, dili gyud ta magpakapin og sa mga pagtulunan nga wala itudlo sa mga apostol. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, ingon niya nga itong tubag katinawa niya na. Ang tenor sa argumento, murag gustong ipalutaw o ipasabot nga ang usa ka pagtulunan o usa ba ka practice, kinahanglan yun basahon tanan litra por litra sa Biblia. Kay naman niya sa Biblia na sulat sa mga apostol ilang gitudlo. Di ba? Tanawa ang tenor sa argumento. Nga, kung dili mabasa litra por litra sa Biblia, abot pasabot, wala na gitudlo sa mga apostol ug supak na sa gitudlo sa mga apostol. Kay kanagong maingong wala nila itudlo kung ayuhon yun na tugbasa ng Biblia ang ipasabot ni Pablo, ana, ang iyang gitumbok, ana, kadto man ang mga tao nga sa ilang panahon nagtudlo og mga pagtulunan nga wala nila itudlo ug supak pag yun sa ilang gitudlo. Sama atong kanabang napatik sa church history nga mga Gnostics o katong mga Manichaeanos, Albigensianos, nga mga supakiro kayo sa pagtulon ang Kristyanismo. Mao na ang pananglit sa mga gitumbok ni Pablo nga nagtudlo og mga pagtulunan nga wala nila itudlo. Sama anang gidili ang pagminyo kay tautan ko na. Pagtulunan siya wa manggali ang termino ni Pablo, ana. Muna'y pananglit sa gitudlo sa mga Gnostics. Unya, naay po'y nagtudlo nga dili ipakaon ang karne. Okay, dautana. O, di ba? Mao na ang mga pagtulunan sa mga Gnostics ni adto nga gidili ang pagpangasawa kay dautan kuno ng pagpangasawa o gidili ng pagkaog karne kay dautan ng pagkaog karne. Unya, tumbukon manggali na sa mga INC o uban pang tinuhuan nga Katoliko kuno na iguana kay ang mga pare gidid-an mas pagminyo, then dili pud pagkaron og karne ang mga Katoliko matag Biyernes Santo. Pero kung ayo na tugbasa ang mao mga tudling, lahi man ng pagdili sa pagpangasawa nga ang hinungdan nga aron makaalagad kapag ayo diha sa imong pagtuo sa Ginoo, makaalagad kapag ayo sa Ginoo, kanang but pasabot for the kingdom of God. Nabang dili ka magminyo tungod sa gingharian sa langit. Dili na pagtulunan sa yawa, no? Gani pagtulunan na ni Kristo mahitungod sa disiplina na sa Mateo 19:12. Nag-ingon si Kristo nga dunay dili makaminyo nga ang rason for the kingdom of God but pasabot aron makapangalagad gyud pag-ayo sa Ginoo, no? Gitudlo na ni Kristo nga siya nga makahimo ana pahimoa. Mo na pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina, no? No, dili na pagtulunan nga doktrina. Dili kay disiplin man na kay dili man pod na alang sa tanan kay pwede minyo pwede man pod dili. Di ba? Pero usa na sa hinungdan nga gidid-an nimo
ang imong kaugalingon sa pagminyo kay aron makapokus ka pag-ayos pagpangalagad sa Ginoo. Pagtulunan na ni Kristo mahitungos disiplina. Unya, lahi po tong pagtulunan sa yawa nga gitudlo man sa mga Gnostics ni adto, nga gadili sila sa pagminyo kay matud pa nila ang kaminyoon daotan. Nadili lang gali kay mga pari, malalaki katanan, babae o lalaki gidid-an sa pagminyo, di lang kay pari. Ya, mo to yung mga pagtulunan sa mga Gnostics nga gipasabot, no, ni San Pablo. Ug mo po na iyang gitumbok diya sa Galacia 1:8-9. Katong mga tao bag nagtudlog mga pagtulunan nga supak sa mga pagtulunan nga ilang gitudlo. Oh. Unya kana pong may tungod sa dili pagkaon og karne, ako na lang ning iapil ka, ako namang nahisgutan. Duha po na kaklase nga pagdili. Gadili kay daotan ng pagkaon o gadili sa pipilalang kaadlaw o tinumbok nga adlaw tungod sa pagpuasa. Dili na parehas ng duha ka tumong. Now, ang pagtulunan sa yawa sa pagdili og pagkaog karne, ang rason tungod kay daotan ng pagkaog karne. Mao ni pagtulunan sa yawa. Unya nagtudlo ang Katoliko ana nga daotan ng pagkaog karne. Hula oy. Kung dunay mga higayon nga mga tinudlo nga adlaw sama anang Biyernes Santo nga dili nag-advise sa mga pari nga for the sake of fasting pagpuasa ay sa magkaog karne. O fasting ang tumong, basta fasting gani ang tumong, dili na pagtulunan sa yawa. Ang pagtulunan sa yawa nga gadili sa pagkaog karne kay daotan ng pagkaog karne. Dili na pagtulunan ang Kristiyano. Mao na ang gitumbok ni San Pablo, mga pagtulunan sa mga tao niadto sa mga Gnostics o bisan pa manggali karon, no? Mga pagtulunan nga wala itudlo sa mga otorisado but pasabot sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Unya, supak pagyod. Dili lang kay wala gitudlo sa mga apostol, supak pagyod. Unya, moari kuno ta sa pagsaulog og pista o kinibang Pasko sa pagkatao o Christmas. Do you think, no, kamong naminaw ron mga igsoon, naghuna-huna mo nga usa na sa gitumbok ni San Pablo, kanang pagsaulog og pagkatao o Christmas, ang gitumbok ni Pablo nga lahi. Mga pagtulunan nga supak sa gitudlo sa mga apostol o ni Kristo. Nakabagod tayo mabasa sa Biblia nga kanang pagsaulog og adlaw natawhan sa Ginoo, supak na sa gitudlo sa mga apostol. Gani kung atong sabton ang kanang pagsaulog og adlaw natawhan, thanksgiving man na, pagpasalamat. Nganong nagsaulog ta sa pagkatao ni Kristo kay nagpasalamat ta nga gitagaan tag dako kaayong gift man na. Di ba ang pagkatao ni Kristo gift man to, gasa man to, kay kuha pa na tao si Kristo, makabaton ka tag kaluwasan. Dili oy. Nagpasalamat ta, naghinumdum ta sa adlaw, diin gitagaan tag dako kayong gasa sa Ginoo. Mao ka ng pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Una, magpasalamat ta, thanksgiving. Unya tudlo mo na ni Pablo kanang pagpasalamat. Nasa unang Timoteo 2:1, unsa may giingon diya sa 1 Timoteo 2:1. Ang anak ko ng mga pangaliupo, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, kung intercession, mga pagpasalamat, paggahimuon sa tanang tao. Kanya ingnon na to, wala manudlo si Apostol Pablo og pagpasalamat. Nga kanang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo, pagpasalamat man na. Ang ilagong buot ipasabot nga litra por litra gyud kay di man mabasa litra por litra sa Biblia nga ang mga apostol nagsaulog og Christmas pagkatao ni Kristo. Ila na ding ingnon nga amao na gipasabot ni Pablo, supak sa Pablo ana kanang pagsaulog og adlaw nga tawhan ni Kristo. Wa man na giingon ni Pablo ana. Kay kung mao na litra por litra gyud basahon sa Biblia ang usa ka kasaulugan o buhat, na dili raman kay Katoliko may matamaan, maigo. No? Kay ang tinurgod sa komentaryo o pagsupak ni atong INC nga ni
ni salmot diri sa sangka, ang iya bang gitumbok ba nga ang usa ka practice o kasaulugan ba o usa ka pagtulunan kinahanglan gyud basahon litra por litra sa Biblia. Kay kung dili mabasa litra por litra sa Biblia, mauna na ang gipasabot ni Pablo nga mga pagtulunan nga wala nila itudlo og supak sa ilang gitudlo. Dili man na mao. Kay kung ingon na naon yun na to pagsabot, na dili ra kay Katoliko mo'y maigo matamaan. Bisan pa ang saksi ni Uba, ang unsa pa, daghan, Iglesia ni Cristo, unsa ba, Mormons. Now, muhatag ko ninyo example. Kung litra po litra gyud basahon ang mga practices sa usa ka tinuhuan sa Biblia, wa gyud nakatuman siguro ana. Nga naman muhatag ko ninyo example. Ang mga iglesia ni Cristo naaman pud sila kasaulugan nga gitawag og July 27 anniversary. Di ba? Ang mga iglesia ni Cristo magsaulog man sila July 27 anniversary. Kay July 27 man na found, natukod, exact date ni Felix Manalo kay ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Niadtong 1914, July 27. Mo nang magsaulog na sila og anniversary every July 27, pangutana. Natudlo ba si Pablo mga apostol ana nga magsaulog og anniversary every July 27? Wala. Di kita kabasaan sa Biblia. Oh? Na, ingnon po na to nga, tanawa mga iglesia ni Cristo, nagtudlo mga pagtulunan o practice, balanseyon, kasaulugan, nga wala itudlo sa mga apostol. Kay wala pa man yun nagsaulog ang mga apostolog. July 27 anniversary sa ilang panahon. Kay wala pa po na silang bukabularyo. Di ba? Wag sila gaunahon na silang panahon og naabay Felix Manalo nga mabot nga mahimong sugo. Di ba? So mauna mga tinahod nga tigpaminaw. Nga kung basahon jud litra por litra, then mato ta saksi ni Uba pananglit. Ang mga saksi ni Uba ga-publish og daghan kay mga libro. Unya ila manggalinang ipanghatag o panghatag ba na o ibaligya panghatag. Kita man gina ko nas Boulevard diri sa Dipolog nga manghatag na sila. Nag-publish og mga libro. Ang pangutana na to, naabas Biblia nga gisugo sila nga maghimog mga libro nya ipanghatag. Kana ba kung sabton bagyud litra por litra nga kinahanglan ang mga practices, mga balansayon, mga gimbuhaton sa pagtuo, basahon gyud litra por litra sa Biblia, ana di ra kay Katoliko maigo. Bisan pa sila nga mga taki na to mga Katoliko maigo po sila. Kay daghan man silang mga gibuhat nga wala po sa Biblia, wala gi-practice, wala gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon. Balik tas Iglesia ni Cristo. Unsa pa ang mga gibuhat o gibuhat sa Iglesia ni Cristo nga wala gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon? Hatag ko ninyo lang example. Ang Iglesia ni Cristo diya sa Biblia panahon sa mga apostol, wala pa'y pasugo magazine. Kaya sa ilang panahon, wala pa may printing press. Wagi pasugo magazine ng mga apostol. Ang unang iglesia. Sa ilang panahon. Unya, nga naman gahimo magpasugo magazine ang kanang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo ron. Kung tanan, nga practice o mga gimbuhaton sa pagtuo basahon yun litra por litra sa Biblia. Kay kung dili mabasa diha sa Biblia litra por litra bot pasabot wa na nila gitudlo og supak na sa ilang gitudlo. Wa man noon tay mabasa sa Biblia nga supak ng paghimog magasin. Pumitaw nga di man ta magsaway ang maghimog magasin kay kaming Katoliko po naaman may Catechism of the Catholic Church, na may Dogmatic Theology for the Laity. Fundamentals of Catholic Dogma. Dili man ta musupak ana, pero wala dili na mabasa sa Biblia ang gisugo ta nga maghimo ta ang mga libro ha. Kay dili man pud supak gawas og dunay gitudlo diya sa maong libro nga supak gitudlo sa mga apostol. Nya kanang pagsaulog og Pasko, adlaw nga tawhan sa Ginoo, naabagod tay mabasa sa Biblia nga supak na sa gitudlo sa mga apostol. Nya moadto pud ta sa Seventh-day Adventist, kato si Ellen White nanulat man putog mga libro.
pero dili ta kabasa sa Biblia nga gisugo siya nga suwat og mga libro. No? Di sa Biblia ang nadumduman akong gisugo di sa pagsulat na pa man gani lain na limot ko, pero ang akong nadumduman si Juan. Kay kanang Book of Revelation, sa Book of Revelation gisugo siya nga isulat ko no ng tagna diha. Oh, pero yung kag si Marcos o si Mateo, di ta kabasang gisugo na sila pagpanulat, pero nanulat ra sila ila. Di ba? Muna nga, kanang pag-ingon nila nga, kanang gimbuhaton gani, kung doon na gali ta buhaton, doon na tayo buhaton sa pagto, kinahanglan yun mabasa sa Biblia ang gisugo ka na. No, pagkadaghan, pila ka apostol nga dili mabasa sa Biblia ang gisugo sa pagsulat. Gawas ni Juan, kay naaging mabasa litra por litra ang gisugo sa pagsulat, kanang pinadayag. Di ba? Pero sa Mateo, si Marcos, di yun ang kita des Biblia ang gisugo. Pag Marcos, pagsulat. Kung si Juan raman to, no? Gisugo, pinadayag pag yun. Di ba? Yang sa gospel, wagay tay mabasa nga, kanang gospel, Juan, suwata na. Kay kanang ipasuwat ya, contextually, ya sa pinadayag, karamang pinadayag. Di ba? Si Pablo, na ba tayo mabasa sa Biblia nga gisugo sa Diyos, gisugo ni Kristo nga magsulat siya? Mauna, kita mga Katoliko, bailatang sawayon nga. Basta wala gali gibuhat sa mga apostol, wala das Biblia, abot pasabot supak nga gitudlo sa mga apostol dili oy. No, naamay mga balaod ang atong gobyerno. Magpanday man atong mga congressman ug balaod, mga senador. Yan naamay mga balaod nilang wala da sa gitudlo sa mga apostol. Litra por litra, sabto na dayon nato na mauna ang gipasabot ni Apostol Pablo, mga pagtulunan nga gitudlo nila og supak pa yun, no? Ang punto lang diha, para dili kita maligaw, dili ta masipyat sa pagsabot, ayaw ibulag ng supak sa ilang gitudlo. Kay kung ibulag nimo ng supak sa ilang gitudlo, mahimong maraspa manimutan ng mga practices nga dili mabasa sa Biblia ng uban, then ingnon din nimo sayop na wa na gitudlo sa mga apostol. Naamanggoy mga practices nga awahin na nato gigama, nga tinuod wala pagibuhat sa mga apostol, pero dili naman na supak sa ilang gitudlo. Prasgod anang rosaryo, kanang rosaryo awahin naman na na-develop kanang pag-ampo nga rosaryo, kay nag-evolve man na, wala pa gyud na panahon sa mga apostol. Unya ang mga dili Katoliko kasagaran moingon din nga prasa na kanang pagtulunan kuno nga magrosaryo ta. Wa man nagitudlo sa mga apostol, sa to pa dili na nato buhaton. Supak na wa ra ba gyud tay mabasa sa Biblia nga supak ng pagrosaryo sa gitudlo sa mga apostol. Litra por litra na ba gyud tay mabasa sa Biblia nga nagingon si Pablo og ang atong Ginoong Kristo guban pang mga apostol nga kanang magrosaryo supak na sa gitudlo sa mga apostol. Wala. Na ay mabasa nga gidili ng pag-ampo nga as nga balik-balik nga kanang kawang o vain repetition. Nya ila ding akusahan ng rosaryo kay vain repetition kuno na. Dili oy. Kay ang gitumbok anang vain repetition dias Biblia kato man nang gibuhat sa mga pagano, kawang nga pagbalik-balik. Kay kung moingon ka basta balik-balik sa pulong, dautan na adilim na mao kay sa Biblia pagkadaghang balik-balik sa mga pulong. Sa Salmo 136. Basahan ragon ng Salmo 136. Balik-balik sa mga pulong, murag yung litania. Di ba? Basahan niyo, di lang na ko basahon kay makabsan yung kus panahon, no? Piki, no? Dagaan pa kong isgutan. Salmo 136. Di ba kanang Salmo 136, litania yun ang dating. Di ba? Kanang rosaryo na to, kanang litania na to, mo storya tag sentence, then mo quote din tag parehas ra nga pulong, then balik-balik ko na to parehas gyud ana na Salmo 136 balik-balik litania gyud. Unya si Kristo pod nasa Mateo 26:44. Ba na? Mateo 26:44 nag-ampo
Nga nagbalik-balik. Ano man, kay parehas lang ang mga pulong ang iyang pagampo. Sa to pabalik-balik. No? Kanang pagampo nga, gidili nga, balik-balik, kanang kawang, kana bang, dili kay ka mag-meditate, kanang magpatakar kag yaw-yaw. Unya, katugo mga pagano, kawang man tong ilang mga pagbalik-balik sa pulong. Kay unang-una, ang ilang gituhuan, Diyos-Diyos man. Bisan pag, kung saan nila pagampo, unya, kay lain man ang ilang gituhuan, sumahimong kawang yun ang ilang pagampo. Dili kay basta balik-balik sayop na. Dili man na mao. Kay mukaon bito to, balik-balik man. Ya, kanang mga pastor ug ministro balik-balik magkutloan ang bersikulo nga ilang nahibawan. Oh. Dili na porki balik-balik sayop na dayon, dili man na mao. Oh. Depende giunsa nimo pagbalik-balik. Ang imo galing pagbalik-balik, kawang aka na gidili. Oh. Mao na. Para sa atong gibuhat sa mga pagano, kawang tong ilang pagampo kay balik-balik kunya pagdungos Ginoo na nga ilang gisimba. Nya kanang atong gilitok diha sa rosaryo usa na example kanang Lord's Prayer, tudlo man na ni Kristo. Kanang mayon tag amahan namo na kasalangit pagdayon nimo ngalan. Tudlo man na ni Kristo, di ba? Naman na, kanapong lito ko na to nga, si Santa Maria puno sa grasya, sulti mo na sa anghel. Lucas 1:28, nung nasa Grego, kikaritomine, nasa duway rims, full of grace. Kana mga gipanglitok na to diya sa rosaryo, biblical manggaling na, no? Dili lang tima na ko rosaryo, pero ako lang ang gisgutan, kay related man Ana mga practices na to nga, di lagi mabasa litra po litra sa Biblia, pero dili mo na supak sa gitudlo sa mga apostol. Kay ngano nga ang mga practices nga Kristyanismo dili gyud masulatan sa Biblia kay naglambo man Pero gud anang usa ka organisasyon dili man ka makaingon nga pagsugod sa usa ka organisasyon ang iyang hitsura ang unsay naa niya nga parehas gyud sa pag abot sa mga uhing mga adlaw o mulabay nga mga adlaw kay maglambo man na. Di ba? O bisan manggali na mga iglesia ni Kristo, dili man gyud nato maparehas ang iglesia ni Kristo di as Biblia ngano man kay pras anong pasugo kanang iglesia ni Kristo sa Biblia wa man ay pasugo magasin pero nganong naaman lagi sila. Unya kanang iglesia ni Kristo sa Biblia kung ayo na tug tan-aw gyud sa kasaysayan, wala pa man na gali sila kahimo o kaugalingon nilang simbahan. Kay sa bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, diha pa man gali sila mag-apil-apil sa templo sa mga Hudiyo katong Jewish religion ba? Kiwa pa sila simbahan kaugalingon. Di ba? Unya, magtigom sila, mga Kristiyano, balay-balay lang, kiwa pa sila kaugalingong simbahan. Di ba? Ya mo manggali po na hinungdan nga nganong ilang girespeto ng Sabado kay katugong Jewish temple ang di worship Sabado. Alag-alag mag-worship sila Domingo diha. Nga tino Jewish kuan man na temple. Samok na kung samok supak ng mga Hudiyo wala mo dawat Kristyanismo, di ba? Pero makakita kag bersikulo nga ang mga Kristiyano magtigom og Domingo para sa anang buhat 27. Nya katupong nahadlok sila gitrangkahan nilang pultahan katupong nabanhaw si Kristo nagpakita siya kasagaran Domingo man to, di ba? Kanang sila gyud magtigom. Pero musulod sila og templo, natural Sabado gyud ang day of worship kay sa Jewish temple ang day of worship Sabado man. So mao na nga atong gihagit pod sa mga supak anang pagsaulog og Christmas. Basahay kuno mi og tudling sa Biblia nga kanang pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Kristo sa December 25 supak na sa gitudlo sa mga apostol. Aron maigo ang Galacia 1:8-9. Nya nahinumdum ko saksi niyo ba? Ingon tong saksi niyo ba nga tautan na kay kanang birthday gani pagsulog og birthday
Kasaulogang pagano na, tanawa sa Biblia, kanang si Herodes o nagsaulog og birthday. Daotang tao man na. Muna nga, mga saksi niyo ba, dili gyud magsaulog og birthday, di ba? Abi ninyo mga igsoon, wrong principle kung ayohon yun na tugkad ng ilang bang interpretation, ngano man. Kay pares gudaan ng yukbo. Kanang yukbo, muna nga, ang mga saksi ni Jehovah, dili mo yukbo sa atong flag of the Philippines, kay para nila basta yukbo, idolatry na dayon, pagpagka-Diyos, dili mo na mao kay sa Biblia, dili parehas ang gibug-aton anang yukbo, na ay yukbo nga pagpagka-Diyos, pero naa po yukbo nga pagtahod lang. Oh, dili na parehas. Una, kami mga Katoliko, yukbo mi sa tubangan sa larawan sa mga santos, but pasabot ana veneration o pagtahod, dili na pagpakadiyos. Lahi ng yukbo nga pagpakadiyos, paras baan ng saludo sa mga military. Ang hitsura, the same ra salute. Pero ang gibug-aton mo salute kag general, bugat na, kaysa mo salute lang kag ubos lang granggo, di ba? Pero parehas salute. Pero ang gibug-aton, dili na parehas. Muna mga tinahod ng tigpaminaw. Iya ka na pong birthday, dili yun actually daotan ng pagsaulog og birthday. Kato si Herodes, nagkataon lang nga daotang tao siya. Dili kay, basta kay birthday, daotan na dayon, dili. Kay ka na akong birthday, pagsaulog, Thanksgiving man na. Daotan bagod mag-Thanksgiving. Di ba? O magpasalamat day ka, then buutan ka nga tao. O nagsaulog ka sa imong adlaw nga tawhan, unya wa ka magpakasala. Dautan day ka ana kay nagsaulog kag birthday. Naabay mabasa sa Biblia nga dautan ang pagsaulog kag birthday. Unsa may nakapadahutan ni Herodes, ang iya bang pagsaulog og birthday o ang iyang pagkadaotang tao, ang iyang pagkamananapaw? Kay iyang giipon-ipon tong asawa siyang igsuon. Ikaduha, nganong maglambo ang mga practices sa simbahan, dili gyud ug unsa to sa una maora gyud, no? Tungod kay gitagaan man og gahom ang simbahan anang binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Oh, di ba? Ako naman ang gibalik-balik diri sa atong programa. Unya, ang atong mga santos man nagdaghan. Oh, kinaamay na nga taon ni atong 4th century, 1st century, 3rd, 4th. Unya, naamay mga santos nga ang ayan pong pasidunggan nga naa na diri sa 17th century, 18th century. Natural di na masulat sa Biblia gyud. Mo na para sana ni San Vicente Ferrer. Oh, close naman ang Biblia. Di na gyud mapatik ng iyang kabalaan sa Biblia. Unya kay naa mas Biblia nga pasidunggan ng mga mayong tao. Pasidungog manggaling tag kanang bayani lang sa atong gamay nasod sa Pilipinas, parehas ni Rizal, di ba? Si Rizal di basa sa Biblia nga pasidunggan, magsaulog tag Rizal di. Oh, pero dili umpod supak nang magsaulog tag bayani. Pasidungog ta sa iyang kabayani sa atong nasod. Nya in like manner pod, kung nagsaulog ta og kanang sana bayani o kana pasidungog og sa kabayani nga bayani lang sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani pangtibok kalibutan. Mo na mga Katoliko magsaulog magahinjog adlaw alang nila sa pagpasidungog. Unya, siyempre kay si San Vicente wa pa man panahon sa mga apostol sa tupadigid masulat sa Biblia. Unya kay ang simbahan na may authority sa pagdili og pagtugot, so pag-ingon sa simbahan nga, oy atong pasidunggan ni si San Vicente kay mahing tao man Kristiyanos man gyud kaayo ni. Oh, unya unsay giingon sa Biblia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa kung moingon ang simbahan kay kining Katoliko original man gyud moingon ang simbahan, at maghimutag pista ni San Vicente. Oh, aprobahan na sa langit tungod sa iyang gahom anang binding and loosing. Na ikaw karong naminaw diharon, pananglit, Katoliko ka rin, buutan ka, dayon makita sa tibok simbahang Katoliko nga ang ngayon jud ka ideklara nga santos. Oh, sa natural din na mabasa sa Biblia.
Unya ang simbahan na may gahom, na may authority sa pag-canonize o pagdeklara nga tinuod yung ang santos. O, dili din na pwede. Yan, natural din na masulat sa Biblia, kay takop naman ng Biblia. O na nga mga practices, mga responses, mga kasaulugan, magdaghana. O, maglambo. Naglambo mangali ng mga dili Katoliko. Pagkadaghang gibuhat nila nga wala sa Biblia, kana ding magsangyaw sila diri sa radyo. Ya, ang mga apostol, nabaday radyo silang panahon. Amo ingon na puta, kay dili man mabasa sa Biblia nga ang mga apostol nagsangyaw pinagi sa radyo sa tupa. Supak na ang ilang pagsangyaw sa radyo pagkabinuha nga na. Nadili ra kami mga Katoliko tamaan pud mong apil, no? Kay ang mga apostol sa Biblia, wa man nga sangyaw pinagi sa radyo, kay wa pa may radyo sa ilang panahon. Di ba? Tanawa na ilang argumento. Ayaw mo anang Christmas kay ang mga apostol wala man nga Christmas sa ilang panahon. Wala bitaw. Pero ang pangutana, supak ba ang pagsaulog og Christmas sa kitudlo sa mga apostol? Wala oy. No, nahinumdum ko ila pong gamito ng pinadayag 22, 18, 19 kanang niingon si Juan diha nga ay ninyo dugang yaw ko kanang so nasulat ko no nya ila ding itumbok tibuok Biblia dayon na mingon din na sila kana inyong Christmas pag sa ulog adlaw na tawhan ni Kristo dugang man as Biblia. Oh, kiwa man buwa man na panahon sa mga apostol. Kaya inyong rosaryo, kaya inyong pista ni San Vicente, San Antonio, gidugangan man inyong Biblia na. Di ba? Now, muna gitawag na to understanding the scripture out of context. Ngayon naman, kung basahan ko na to ng pinadayag 22, 18 o 19, dili man na tanang butang nga dili gyud madugangan. Specific ang gipasabot ni Juan diha nga gibawal ang pagdugang o pagkuha. Ang iyang gisulat diha sa pinadayag, iyang gipasabot nga dili dugangan, di pud kuhaan. Wala na magpasabot nga ang mga balaod sa gobyerno dili pwede maghimog, magdaghag balaod. Ang atong kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Ang atong mga ecclesiastical law o mga kasaulugan dili pwede dugangan. Dili man ingon ana ang buti pasabot. Ang gipasabot ni Juan dihang dili dugangan kanang iyang gisulat sa pinadayag, di ba? Naingon siya nga kinsa tong magdugang ni ining basahon but pasabot gisulat niya sa tagna singular pagani. Ni ining basahon na but pasabot ni ining gisulat niya sa pinadayag di kuno dugangan, di pud kuhaan ang pangutana. Kanang Book of Revelation gidugangan nas Katoliko. Kanang rosaryo gibutang na diha sa Revelation. Kanang pista ni San Vicente ug San Antonio gibutang na diha sa Book of Revelation. Wala kanang mga pag-ampo o kanang mga pista sa New Covenant bag-o man na, di ba? Naay gahom ang simbahan paghimo ana kay gitagaan man siya authority sa pag-ingon ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Pero kanang pista ni San Vicente o kanang pagrosaryo o pista ni San Antonio, ibutang na diha sa Book of Revelation, na dili na pwede. Mayo kay ingon si Pablo dili ni dugangan. Oh. Mao na ang kung magdugang ang Katoliko sa mga butang rapod nga pwede madugangan, pero sa mga pag-ampo. Pwede man ta makadugang og pag-ampo og kanang mga pista. Ayaw lang tong pista nga karaan kay gipaundang naman to. Matud pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. Yan napagaytay tagna ato sa Amos ba to nga gikaligut-gutan to mga kasaulugan nila sa una. Oh, yan ang ilang mga pista. Oh, okay. Gitagna na din natuman na gipasabot ni Pablo nga undangan na. Ambot pasabot nga undangan na kadtong mga karaan. Kay Old Covenant pa man to. Na may bag-o, magbag-o na putas New Covenant. Mao na nga kanang giingon diha nga undangan na mga pista, mga kasaulugan kadtong karaan na. Ito mga ceremonial practices sa Old Covenant. Yan na naman tayo bagong kasabutan, mao na ang mga Katoliko po doon, kung maghimog mga kasaulugan, bag-o na po. Bag-o na po. Oh. Kaya kung gidugangan pag yun yung Book of Revelation, oh,
asa man itaman, chapter 22 verse 21. Oh. So kung gidugangan pa nis Katoliko, gibutangan untag verse 22, verse 23 pananglit mingon no. Revelation chapter 22, verse 21. Then gidugangan dayo verse 22 Rosario. Verse 23 Purgatorio. Verse 24 Pista ni San Vicente. Verse 25 Pista ni San Antonio. Kana muuyon ko nga nakalapas ang Katoliko ana kung gipanulat na diri gisumpay sa gisulat ni San Juan sa pinadayag. Pero wala na gisuwat diri oy. Ikibalo ang mga Katoliko nga bawal na. Bisag sa ubang mga libro pod kung mao na prinsipyo ni San Juan, maupod sa ubang mga libro bisag di nato mabasa diri sa basahon ni Lucas ug Marcos nga nag-ingon sila nga dili dugangan ni ilang gisulat, pero masabot nato nga dili gid maayo kung dugangan nato kun sa ilang gisulat diri sa Biblia. Pero kung magiskot na gitag kasaulugan, mga balaod sa simbahan, ecclesiastical law, mga disciplinary law, o mga pag-ampo, pwede ta kadugang anak, hinaaman tayo gahumana ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot, di ba? Eh kung maingong ka, tanan dili pwede madugangan, ana. Yang ano man lagi, magdeposito man mo, sige man magdeposito sa inyong bangko, be. Oh, kung bawal pa ng pagdugang, no? Oh, dili daotan ang pagdugang sa mga butang, pwede ta makadugang, pero good ng pag-ampo. Kani pag-ampo. Ang Katoliko gani, magdaghan og pag-ampo, bisag di naman supak sa Biblia, sawayon nila kay wa na lagi kuno sa Biblia. Pero ang pangutana, kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko, naaba na sa Biblia, litra por litra. Nga, kung buot sabton, kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko kasagaran, dili man na yun memorize. Kay supak man sila anang memorize prayer. Sa to pa kay dili memorize ilang prayer, sa to pa gama-gama ra nila. Sa to pa, wala sa Biblia. Kay wala man sa Biblia, sa to pa, gadugang po sila ila. Pero wala man tamo sa wayana. Kay dili mo na inanaon pagsabot. Di ba? Di ba? Mas mabasa pa manggali ng pag-ampos Katoliko para saan ng Lord's Prayer na amnas Biblia. Sulti mo na ni Kristo, kanapong mulito kog magimaya ka Maria puno ka sa grasya, naampo na sa Biblia. Sulti mo na sa anghel. Kunya ka nang ilang pag-ampo kay dili man memorize, sa ato pa wala sa Biblia. Sa ato pa ang ilang pag-ampo wala po sa Biblia. Kunya, huwag mo tayo magsuway na. Huwag mo tayo magsuway na. Di na patoy ubang mga sita sa Biblia gigamit nila na, pero wala ko'y panahon sa pag-discuss o gayon na pagalito'y 1 Corinto 4:6, sa pato 1 Timoteo 3:16, pero atang ilang din sa atong tulumanon atong tagsa-tagsaon na og discuss unsaon na pagsabot nga dili ma-out of context. Kay kung ma-out of context gyud, mulutaw man gud nga ang simbahan mawad-an siyang authority anang binding and losing ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Muna gusto man gud sila anang pagtulon-ana haron makalingkawa sila sa authority sa Katoliko. Munang mangita din sila na Gus Biblia, dili man na mao. Kay kung maglitra por litra gyud tanan sa Biblia, ako mo barog ko og debate. Kung basahon tanang litra por litra ang gimbuhaton sa usa ka relihiyon, makaingon ko walay relihiyon na katuman. Ako mo barog kog debate ana. Kay matag relihiyon ron galambo sa to pa dili na mapareha sa pagsugod. Diba? Magsangyo na magradyo sa unawa pa man. Atong Biblia ron na may chapter, bersikulo, panahon sa mga apostol, wala man nila ni butang eh. Mga Katoliko ron may gabutangan eh.
Ang pag-canonize gani, pag-deklarar pila kabasahon, Katoliko ra may gabuot-buot ani, ito man po sila. Mangigsoon, kay wa naman tayo higayon sa sunod na punta Domingo. Ayaw lang kalimtin ninyo nga ang mga butang pagano mao kadto mga buhat nga nagpailangan nagsimba sila og bakak nga Dios o dili tinuod nga Dios. Pero ang mga Kristohanong Katoliko kung doon na may daghang mga gipanghimo kana gitumong ug alang sa Dios sa maaning pagsaulog og Pasko, ang gitumong ani Dios kay si Kristo Dios o kinahanglan ato gyung tagag importansya si Kristo. Mao na nga niining atong pagsaulog karon sa iyang adlaw na tawhan, ang iyang adlaw na tawhan mo atong gihandom. Niya kadtong issue mahitungod sa Disyembre 25 ako naman ning na-discuss sa miaging Domingo, so dili na nako usbon. Tanawan na lang ninyo diha sa YouTube kung wala mo kadungog pa to. Okay, isang litwa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinaguan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Cairmari, uban na sa mga kaparian. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa ato mga igsoon sa technical side. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras og istasyon, og muingon. Maayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! DXVR Tatak RMN. Bagong Joy 445 si Nueve Piso.